Ano yung bawang? Holy shit. Sige na, sige na, sige na! Mo. Para niya. Amit ang tiyaw yam. Usay ano? Padali apos. Para ni pa. Ayun. Pero to, paing kumita. Sana lang. Palingin yung tawag. Usay doon ano? Oo, lagi. Bagad. Ako mo mabasted akon. Tuwa ka bulakit nangunguya ba? Tamot mabasted kita alam niyo. Bisan mag-sakatuig, ay maulatak. Siyempre. Ano yaman na nilipotol? Ano mo din, Sala, Jan! Laudi ah. Sayang ah.